Juan Kapitulo 6. Human ni ini, mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban ang iya mga tinun-an og milingkod sila didto. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, niingon siya kang Filipe. Asa man kita magkapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kun unsay iyang buhaton. Si Filipe mitubag, bisan pag mopalit kitag pan nga bilig duha ka gatos ka dinaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may lima kapan nga sibada ug duha ka isda. Apan magunsa man kini alang niining dagang tao? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita. Busa nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios. O giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda. Ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, niingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin. Aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanang salin sa 5 kapan nga sibada, nagikaon sa mga tao, og nakapuno kinig 12 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya og pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an og nanakay silag sakayan. Unya nanabok ngadto sa Kapernaum. Nagabii na lamang apan wala gihapon muapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna, dagko kaayo ang balod tungod sa kusog nga hangin.
Ang mga tinun-an nakapamugsay nag 5 o 6 ka kilometro. Sa diha nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig. Og nagkaduol sa sakayan. Busa, nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw ka mo kahadlok! Kay ako kini!" Gipasakay nila si Jesus uban ang kahinangop. Og diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tawo nga nagpabilin sa tabuk sa lanaw, nakakita nga usara ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala musakay sa sakayan uban sa iya mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinoon, didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit, diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala didto si Jesus ug ang iya mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-an na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, "Magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot din he?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kun dili tungod kay nakakaunman kamo sa pan ug nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna, ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Diyos nga amahan." "Unsa may among buhaton, aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Diyos?" "Ang buluhaton nga ipabuhat sa Diyos kaninyo, maunga mo tuo kamo sa iyang gipadala." "Unsa mang milagroha ang imong ipakita kanamo, aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himoon?" "Ang among mga katigulangan nangaon og mana dito sa kamingawan. Sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silag pan gikan sa langit." "Sultihan ko kamo. Dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit og naghatag og kinabuhi sa kalibutan." Sila miingon kaniya, "Sir, hatagi kami kanunay niining maong pan." Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako, dili nagayud gutomon. Ug ang mutuo kanako, dili nagayud uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako. Ug ang muari kanako, dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa kong kaugalingong kabubuton, kun dili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga yang gihatag kanako. Hinuon, banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug panhaon ko sila sa katapusang adlaw." Ang mga tao nagbagulbol batok kaniya, kay miingon man siya, "Ako ang pan nga gikan sa langit." Miingon sila, "Dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nga nung miingon man siya nga gikan siya sa langit." From heaven. Ah.
Si Jesus mitubag, "Ayaw ka mo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako. Maoy mo paduol kaniya nga ri kanako. Ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw." Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya, muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, maulang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo. Ang mutuo, may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan, mikaon sa mana didto sa kamingawan. Bisan pa niini, nangamatay gihapon sila. Apan aniya ang paan nga mianhi gikan sa langit, aron bisan kinsa, mahimong mukaon niini, ug dili mamatay. Ako mao ang paan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga paan, dili gayud mamatay. Ug ang paan nga akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini ug mainit nga paglalisay sa mga tawo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang unod, aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus niingon kanila, "Sultihan ko kamo. Kun dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton o kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao ang nagpadala kanako, ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa, mao kini ang paan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa paan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong paan mabuhi sa dayon." Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinaguga sa Kapernaum. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog niini ug miingon, "Lisod kaayong dawaton kini pagtulunana. Kinsa bay makasabot niini?" Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, "Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tawo nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo? Ang naghatag o kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios, ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabato na ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pipila kaninyo, dili manuo." Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo o kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon, "Mauman gani nga gisultihan ko kamo, nga walay makaari kanako, gawas kun itugot kini sa amahan." Tungod ni ini, daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya, ug wala na gayod mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an, "Ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako?" Si Simon Pedro mitubag kaniya, "Ginoo, kinsa may among kapainan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios." Si Jesus mitubag kanila, "Dili ba gipili kuman kamong napulo og duha? Apaniyawa ang usa kaninyo." Ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote. Kay si Judas, bisan tuod usa sa 12 ka tinun-an, magbudhi man kaniya. Human niini, milibot si Jesus sa Galilea. Dili siya buot mulibot sa Judea, kay ang kadakuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya.
Ni adtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa mga payag-payag, busa ang mga igsuong lalaki ni Jesus miingon kaniya. Biya din he, ug lakaw ngadto sa Hudea aron ang imong mga tinun-an makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila, dili magpasundayag diha sa tago. Kay nagbuhat ka man ni ining mga butanga, hala, ipadayag ang imong kaugalingon sa tibuok kalibutan. Kay bisan gani ang iyang mga igsuon, wala mutuo kaniya. Si Jesus miingon kanila, ang tanang panahon, husto alang kaninyo. Apan ang hustong panahon, wala pa moabot alang kanako. Ang kalibutan, dili makadumot kaninyo. Apan nagdumot kini kanako, kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan niini. Padayon ka mungadto sa kasaulugan. Dili ako muadto, kay wala pa moabot ang hustong panahon alang kanako. Iya kining gisulti kanila, og mipabilin usa siya sa Galilea. Sanang lakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa kasaulugan, si Jesus miadto usab, apan wala siya magpasaya-saya. Ang kadakuan sa mga Hudiyo nangita kaniya dito sa kasaulugan. Nangutana sila, haan man siya! Og diha sa pundok sa mga tao, daghan ang naghunghungay mahitungod kaniya. Ang uban miingon, maayos yung tao! Ang uban usab miingon, dili ka na tinood! Iyay noong gilimbungan ang mga tao! Apan walay misulti sa dayag bahin kaniya, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Sa hapit na matunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan, miadto si Jesus sa templo og nanudlo. Hilabihan ang kahibulong sa kadagkuan sa mga Hudiyo og miingon sila, giunsa man niining tawhana pagkahibalo og daghan kaayong mga butang nga wala man unta siya makaeskwela. Ang akong gitudlo, dili gikan kanako kundili sa Dios nga nagpadala kanako. Ang buot magbuhat sa gisugo sa Dios mahibalo kun ang akong gitudlo gikan ba sa Dios. O nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot? Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot, nagtinguha sa iyang kaugalingong dungog. Apan ang nagtinguha pagpasidungog sa nagsugo kaniya, matinud-anon ug dili bakakon. Dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod? Apan walay usa kaninyo nga nagtuman niini, nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako? Ang mga tao nanubag, giwaan ka! Kay kinsa ba'y nagtinguha pagpatay kanimo? Si Jesus mitubag, usa lamang ka milagro ang akong gihimo, ug natingala na kamong tanan. Manuli kamo bisan sa adlaw ipapahulay, sumala sa gisugo ni Moises kaninyo. Bisan tuod ug dili si Moises ang naguna niini, kundili ang inyong mga katigulangan. Kung nanuli kamo bisan sa adlaw ipapahulay aron pagtuman sa balaod ni Moises, nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlaw ipapahulay? Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba maukini siya ang buot nilang patyon? Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsulti bisag unsa batok kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, sa kusog na tingog, miingon siya, nakaila ba gayud kamo kanako? Ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako, matuod. Wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya. Ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya. Apan walay nakahimo niini, kay wala pa man muabot ang iyang panahon. Apan daghan sa mga tao dito, mituo kaniya og miingon, inigabot sa Mesiyas, paghimo ba kaha siyag mas daghan pang milagro kaysa nahimo ni ining tawhana? Ang mga Pariseo nakadungog sa mga tao nga naghunghungay ni ining mga butanga mahitungod kaniya. Busa sila og ang mga kadagkuan sa mga pari, nagpadalag mga gwardiya sa templo aron pagdakop kang Jesus. Si Jesus miingon, ako makiguban kaninyo sa mubong panahon.
ug unya mubalik ako ngadto sa nagpadala kanako. Mangita kamo kanako, apan dili ako ninyo makitan. Kay dili man kamo makaadto sa akong adtuan. Ang kadakuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay. Asa man siya mo adto, nga dili man kita makakita kaniya? Muadto ba siya sa mga syudad sa mga Grego? Diin nagpuyo ang mga Hudiyo ug dito manudlo siya sa mga Grego? Unsa may buot niyang ipasabot sa pag-ingon niya, mangita kamo kanako, apan dili ninyo ako makaplagan, ug dili kamo makaadto sa akong adtuan. Ang katapusang adlaw sa kasaulugan, mao ang labing importante. Sa maong adlaw, mibarug si Jesus ug miingon sa kusog nga tingog. Paduula kanako ang giuhaw, ug paimnon ko siya. Bisan kinsa nga matuo kanako, mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing, sama sa mga sapa. Ang tubig nga naghatag og ginabuhi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ang gipasabot ni Jesus niini, mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Ni adtong higayuna, wala pa ikahatag ang Espiritu, kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. Daghang mga tao dito ang nakadungog kaniya nga misulti niini og miingon sila. Kining tawhana, mao gayud ang propeta. Ang uban miingon, siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban usab miingon, ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug mataw siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa, nabahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban, gusto unta nga mudakop kaniya, apan walay nakahimo pagbuhat ni ini. Ang mga gwardiya namalik ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pariseo. Gipangutana nila ang mga gwardiya. Nganong wala man ninyo siya datanganhi? Sila mitubag, wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Hasta ba usab kamo nalimbungan niya? Ang mga pariseo nangutana kanila, may usaba sa atong mga kadagkuan o usa ka pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises. Busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga pariseo nga nakigkita kang Jesus kaniadto, miingon kanila, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili pa nato siya mahusay ug masuta ang tinuod niyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pagayoy propeta nga naggikan sa Galilea.